May buntag, 30 minutos sa pagbitang mga todo o mga labas na balita, kini si Chris Mercedes, diri lang sa Newswatch More Edition sa City Radio Ronda. O sa mga oras sa atong mga balita, sa balitang lokal, dunay sakit na TB naghikog. Kapulisan wapay nasikop mga pinanser. Mga biktima sa rape nag-abot. Og langyaw patay sa bangga. Og alang sa balitang nasyonal, Imbahada sa Pinas sa South Korea padayong nangandam. Pinoy nipalag sa Asia's Maging Capital. Og sa balitang international, estudyante nanunggad sa eskwelahan. Og alang sa balitang sports, adunay og Rigondo nagharong. Og sa balitang showbiz, Best Actress giharbat ni Rachel Ann Go. Og sa balitang lokal, adunay TB naghikog patay. Namatay ang usa ka 44 anyos na lalaki human naghikog sa punuan sa kahoy dito sa Isla Puti, Barangay Lakaron, Malita. Alas 7 sa sayong kabuntagon ni adtong Martes, nakita na lamang ni Enrique Mamparo, 30 anyos, minyo ug mulupyo sa lugar nga ang biktima nagbitay sa kahoy. Ang biktima giilang si George Sarmento alias Jojo, minyo ug mulupyo sa lugar. Si PO1 Francis Talilis, investigador sa Malita Police Station, nagsulti nga si Mamparo naglakaw sa Barangay Road, dihang nahangdan niya ang naghikog na biktima. Matod sa mga otoridad nga wa pa mahitabo ang insidente, nakit-an ang biktima nga nakiginabi sa iyang silingan na si Efren Ambok. Gisultihan niya ang silingan bahin sa suliran sa kinabuhi nga aduna siya ay TB. Gidason sa silingan na ang biktima nagsulti nga buot niya mupauli sa Bohol apan wa siya'y igong sapi nga pamasahe. Og human ni adto, nakurat na lamang ang mga silingan sa biktima dihang nasayran nga namatay na siya kay naghikog. Og sa laing bahin, napulo ka tonelada nga mineral ore, stockmeat. Anaa sa kustodiya karon sa mga otoridad ang 250 ka sapos o kapin na pulo ka tonelada nga mineral ore nga nakumpiska dihang gikarga sa truck alas 2:40 sa hapon ni adtong Miyerkules didto sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Ang mga mineral ore gikan pa sa bukirong bahin sa Santo Niño, South Korea, diin giingon nga adunay daghang small-scale miners. Plano unta nga dalhon ang mga mineral ore sa ball mill sa Tibuli, South Cotabato, apan nasakmit sa Community Police Assistance Center. Sa impormasyon, usa ka Gilbert Rada ang nailhang buyer niini. Giandam ang kasong ipasaka batok sa driver nga si Idel Fernando Hambuan, human walay napakita nga bisan unsa nga dokumento. Magutubang ang driver og kasong pagsupak sa Republic Act No. 7942 kung Philippine Mining Act of 1995. Og sa may bahin, bayig patigayon gisog kawatan. Padayon pa karong gisulti sa mga pulis kung pila ang kwarta o kabtangan nga natangag sa mga kawatan nga miagi sa atop sa gambalay ni adtong Miyerkules. Nakadiskubre sa pagpangawat mao si Leoncio Gabase
43 anyos, minyo taga Purok Bagani, Barangay Kwambugan, Tagum City. Si Kabasi empleyado sa Terminal Diesel nga naghimutang sa Pioneer Street, poblasyon sa Tagum City. Siya nagbutyag nga nadiskubrihan niya alas 8 sa buntag nga gitira na diay sa mga kotan ang ilang gitrabahuan nga nagambalay nga gipanadiyahan ni Engineer Eugene Ibarra. Ug sa pag-imbestiga sa kapulisan, nasayran nga ang mga kawatan niagi sa bakanting luna hilig sa maong establishmento ug mediretso sa kisame sa third floor pinaagi sa pagbuslot sa scene. Ug malampuson lang gilimas ang mga kagamitan ug wala pa matino sa kasigad nga kwarta. Ug naningkamot karon si PO1 Jane Binyares, duty investigator nga mailhan kung kinsa gayod ang responsable sa maong hitabo. Og sa may bahin kapulisan wa pay nasihok nga mga pinanser. Human nataktak sa pwesto sila Police Superintendent Cesar Cabuhat, hepe sa Santa Ana Police Station, o Police Senior Inspector Sante Mendoza, hepe sa Mawag Municipal Police Station, milihok dayon ang kapulisan pagsikop sa mga tao na nalambigit sa ilegal na sugal. Ang duha ka opisyal gilpalagpot sa pwesto tungod kay wa nakapakgang sa naghitak nga sugal sama sa last 2 sud sa ilang area of responsibility sa Davao Region. Mga sakop sa Davao City Police Office nga gipanguluhan ni Senior Superintendent Ronald De La Rosa kayong miadto sa mga lugar nga naghitak ang sugal aron ipatuman ang one strike policy ni PNP Chief Alan Purisima. Base sa journal sa DCPO, nasikop mao si Rodelfo Jan Boston, 30 anyos, Agminyo, security guard sa Armor Security Agency nga nagpuyo sa Shanghai, Barangay Matina, Aplaya. Si Boston nasakpan sa akto nga nagpataya sa lugar, mao nga gipusasan siya sa mga pulis sa Talomo Police Station. Kung nakuha gikan kaniya ang pad paper, ballpen o copy nga 620 pesos. Sa laing operasyon sa San Pedro Police Station, nasakmit-sab nila ang duha ka video karira machine dito sa Pag-asa, Barangay 5-A, Bangkiruhan, ning syudad. Ang video karera machine gibilin lang sa lugar, mao nga gisusi karon kung kinsa ang tagya niini. Nakuha sab sa Buhangin Police Station ang duha ka slot machines kung fruit game dito sa Purok Alimokon, Barangay Mandog, Buhangin District. Nakuha ang slot machine gikan ni Alice Bahinting, 46 anyos, minyo ug nagpuyo sa maong lugar. Nasayran nga gibilin lamang ang slot machine sa wa mailhing tao. Ang Investigation, Detection and Management Branch sa DCPO nakakuha sab og slot machine or kung fruit game atubangan sa balay ni Flaviano Alinyabon, 56 anyos, anday og nagpuyo sa Mercury Street, Phase 3, DDF Village, Mandog, ning syudad sa Davao. Giingon nga ang slot machine gibilin lamang sa usa ka alias Jojo, mao nga gipangita siya karon sa kapulisan nga gimaduan nga sumpuon ang tanang matang sa illegal nga sugal. Gisulti sa mga sakop sa IDMB nga namatikdan nila kagabi nga minaw na ang mga barangay tungod kay wa nay nagpataya og lasto. Mga nadakpan nagdumili pagtug-an kung kinsa ang ilang financer, mao nga naglisod ang mga kapulisan. Og sa may bahin ulit taong guwang naglaslas patay. Usa ka 64 anyos nga nalalaki ang napaglagan nga naghiwa sa iyang pulso sud sa iyang lawak alas 9 sa buntag niadtong Miyerkules. Ang biktima mao si Virgilio Backwil, ulit taong way trabaho nagpuyo sa Block 9 Lot 16,
Charity Street, Pag-ibig Homes, Barangay Kabantian, Bukahi District, ning syudad sa Davao. Inisyal nga investigasyon sa Buhangin Police Station na sayran nga ang biktima na napalgan sa iyang kabanay nga wa na'y kinabuhi samtang dunay mga samad sa iyang walang pulso. Gisuwayan pagdala ang biktima sa Southern Philippines Medical Center apan gimalas kay gideklara siyang patay na sa mga doktor. Dugang nasayran nga ang biktima dugay nang nag-antos sa sakit na depresyon tungod sa dugay na niyang sakit. Nagtuo ang iyang paryente nga tungod sa iyang balatian nakahukom siyang magpakamatay. Nakuha gikan sa gilidaan sa biktima ang 8 ka pulgadang kutsilyo. Giandam na karon ang katapusang paulayan sa biktima sa iyang sabanan. O sa may bahin mga biktima sa rape nag-abot. Nagkadaghan na karon ang ihap sa mga biktimang giingon na gipahimuslan sa tulisan nga nadakpan ni atong Abril 3, 2013. Mga biktima human nakita ang suspect sa telebisyon, sunod-sunod nga miadto sa Talomo Police Station aron ipasaka ang ilang reklamo. Patong-patong karon ang kaso nga giatubang ni Romeo Conyones, 32 anyos, ug nagpuyo sa Pag-ibig Village, Barangay Dumoy, Talomo District ning syudad sa Davao. Si Quinones unang gidemanda og kasong robbery with violence or intimidation of person ug illegal detention sa bukatan ni Prosecutor K.T. Cañete Magdagasang sa City Prosecution Office. Nasayran gikan sa Talomo Police Station nga samtang ang biktima nga si Jeremy Merona Humauas, 21 anyos, nagpuyo sa Barangay Dumoy, miadto sa ilang kasilya sa likod sa balay ug kalit ni abot ang suspect dayon gitionan og armas alas 6 sa buntag kadtong Abril 3. Og gigapos ang mga kamot ug tiil sa biktima, dayon gibaatan ang baba sa wa pa gikuha ang iyang pitaka nga dunay 500 pesos. Human nakuha ang salapi, galing misibat si Quinones apan nagsikot siya alas 7 sa buntag, human nasiklatan sa nagkabanang silingan. Mga sakop sa Talomo Police Station, diin na priso ang akusado, nagbutyag nga nag-abot-abot ang mga biktima ni Quinones. Giingon nga usa ka 48 anyos nga babae nga dunay sakit na polio ang niabot sa presento ug nagbutyag nga gibiktima sab siya sa akusado. Nasayran nga dihang nahitabo ang insidente, gihuwat sa suspect ang bana sa biktima nga mulakaw sa ilang balay aron mamalingke. Dayon misulod sa balay ug gipahubo sa iyang sakot ang biktima. Og dugang pa, 7 sab ka mga minor de edad ang miabot sa presento kinsa nagkanayon nga gipahimuslang sad sila ni Quinones. Kasong lugot ang gipasgang ipasaka sa biktima sa korte. Og saray bahin duha ka empleyado sa City Hall apil sa Uklan Tukhang. Duha sa mga empleyado sa city government ang apil sa 63 ka mga tao nga gipailawom sa Uklan Tukhang kung tuktok hangyo sa Davao City Police Office sa Barangay 76-A, Bukana, Syudad sa Davao kagahapon. Ang duha gikan sa City Legal Office o Business Bureau Office. Sa pakiginabi kang DCPO Director Senior Superintendent Ronald De La Rosa, siya nagbutyag nga ang empleyado gikan sa CLO wala sa balay dihang ilang gipatuman ang Uklan Tukhang kagahapon sanglit misud sa trabaho. Og suma ni De La Rosa nga ang maong tao gikatahong user sa droga. Giingon ni De La Rosa nga ang San Pedro Police gipanguluhan ni Superintendent Eliseo Malana
o Barangay 76-A Bukana Kapitan Robert Ulan-Ulan maoy misumiti sa listahan sa mga tawo nga nalagbigit sa droga. Si Ulan-Ulan sa laing bahin sa pakiginabi nagkanayon nga ang empleyado sa CLO giapil sa ilang listahan uban sa laing 30 ka mga tawo. Gibutyag sad niya nga laing babae ni angkon nga empleyado siya sa Business Bureau. Apan suma sa kapitan, milimot ang babae nga migamit siya og illegal nga droga. Miguwa ang listahan subay sa report ug testimonya sa ilang mga silingan. Og sa laing bahin si Malana nagsulti nga 32 sa 37 ka mga tao gikan sa ilang listahan mislimuti sa ilang kaugalingon alang sa pagkighinabi sa mga otoridad. Og sa laing bahin karnapel gisita sa pulis ni Dagan. Usog nga nidagan ang usa ka karnapel dihang gisuwayan pagsita sa kapulisan human nakit-ang naguyod og motorsiklo. Nasayran nga ala 1:19 sa kadlawon kagahapon samtang nagpatrolya ang mga sakop sa Ligo City Police Office dito sa kantong Barangay Ruparan nasiplatan ang wa mailhing lalaki. Gihulagway nga nagbaktas ang lalaki nga nagbuyod sa usa ka Honda XRM nga color blue mao nga gipangutana sa mga pulis apan inay motubag tulin kaayong midagan og gibiyaan ang motorsiklo. Milabay ang pipila ka minuto mitungha na sa ilang buhatan si Danilo Agdamay, 38 anyos, ninyo og taga Santa Ana Street, Barangay 3 de Mayo. Si Agdamay mitaho nga iya ang motorsiklo nga nawala ni adtong higayuna. Sa kasamtangan, naglungsad na og dugang investigasyon ang kapulisan aron mailhan ang lalaki og mapasakaan og kaso sa korte. Sa bahin, Pinoy mangulo sa proclamation rally. Subling bisitahon ni Pangulong Benigno Aquino III ang probensya sa Maguindanao ug syudad sa Cotabato. Unang adtuon sa presidente karong adlaw ang ORG compound sa Regional Government Office sa Autonomous Region in Muslim Mindanao o ERMM sa Cotabato City. Sa maong lugar makigpulong si Pinoy ngadto kang ERMM OIC Governor Mujib Hataman aron hisgutan ang kasamtangang sitwasyon sa hinabing pangkalinaw sa Mindanao ug seguridad sa rehiyon. Gikan sa Cotabato City, si Aquino mosakay sa presidential chopper paingon sa Buluan, Maguindanao alang sa Grand Proclamation Rally sa Team Pinoy sa Liberal Party ni incumbent Governor Ismael Soto Magundadato. Og sa maong rally, ituboy ni Pinoy ang mga kandidato sa LP sa Maguindanao nga gipanguluhan ni Magundadato og mga kandidatong senador. Gisulti ni PNP Era MM Regional Director Chief Superintendent Noel de los Reyes nga plansado na ang seguridad sa presidente sa pakig-alayon sa 6th Infantry Division sa Philippine Army, Kapulisan o Presidential Security Group. Og apil sa gitutukan sa otoridad mao ang pagbantay sa mga daotang grupo nga posibleng mohimo o kagbuliyang atol sa pagbisita sa Pangulo sa maong lugar. Og sa bahin, langyaw patay sa bangga. Aksidenteng nagsampok ang duha ka mga sakyanan sa National Highway sa Purok Bayabas, Barangay Sinaw, Ilan. Nahitabo ang insidente alas 6:45 sa kabuntagon ni adtong Miyerkules. Matod ni PO2 Butulan Roderick, investigador sa Traffic Section sa Ligo City Police Office,
Nalambigit sa aksidente ang silver Ford sedan adunay plakang GNL 999 nga narehistro sa pangalan ni Alfred August Gantier Kleeman. Ang sakinang gimaniho ni Andrew Hart, US citizen, 63 anyos, ang nagpuyo sa Omaha, Nebraska, USA, o temporaryong nagpuyo sa Red Knight Apartment sa Kilometro 7, Guadalupe Village, Lanang, ning siyudad sa Davao. Ang ikaduhang sakyanan mao ang kolor itom na Toyota Vios, nagbaton sa plakang LGU 47 o narehistro sa pangalan ni Lelaine Hunsay, taga Phase 3 Woodpecker Street, Iklan, Davao City. Ang maong sakyanan gimaniho ni Fifi Corazon, 55 anyos, nagpuyo sa Block 31 Lot 36, Phase 3, Plumeria Lane, Woodbridge, Barangay Maa, Siyudad sa Davao. Og base sa investigasyon, nagtagbo ang duha ka mga sakyanan apan nawad-an og kontrol sa Magbela si Corazon, hinungdan nga nagbangga sa sakyanan sa Langyaw. Pulot mitugpa sa Digos Doctors Hospital ang duha ka mga driver, lakip ang pasahero sa Langyaw nga si Mary Joy Abinales, 23 anyos, dalaga nga taga Libertad, Santo Tomas, Davao del Norte. Si Hart gideklara sa mga nag-atimang doktor na dead on arrival. Padayong giimbestigahan sa kapulisan ang nahitabo aron masubay kinsay sad-an sa maong insidente. Ug alang sa balitang nasyonal, Embahada sa Pinas sa South Korea padayong nangandam. Padayon ang gihimong pagpangandam sa Embahada sa Pilipinas sa South Korea kung ugaling magsugod ang kagubot. Kauban sa Embahadang Overseas Workers Welfare Administration o Philippine Overseas Labor Office sa mga dapat himuon sa mga Pilipino kung ugaling magkagubot na ang duha ka nasod. Matod ni Head Carmelita Denzon, padayon ang ilang pakigpulong sa mga Filipino community leader aron matudlo ang mga angay buhaton. Ug asay bahin Pinoy ni palad sa Asia's Mountain Capital. Mipalad si Pangulong Noynoy Aquino ang pagtawag ni Abono Party List Chairman Rosendo So sa Pilipinas nga Asia's Smuggling Capital. Matod ni Pinoy, wa siya kahibalo kung unsa ang motibo sa magbabalaod sa iyang pamahayag mahitungod sa nahitabong smuggling sa agricultural products gawas sa lana. Sumala niya, wa mihunong ang gobyerno sa pagbukod sa mga smuggler o bandlungong opisyal sa Bureau of Customs. Sa hinumduman, gisulti nito nga miabot sa 32 billion ka pesos ang nakuha sa agricultural products sa nasod ni adtong 2012. Usay bahin kaalyadong boat buyers patubagon. Di konsentihon ni Pangulong Benigno Noynoy Aquino III ang mga kaalyado nga mapamatud-ang nalambigit sa pagpalit og boto. Kini ang pahayag sa Pangulo sa aligasyong pipila ka kandidato matud pa sa Liberal Party ang namudmud og gift check sa pagpangampanya. Siguro sa Pangulo nga why exempted sa balaod apan hangtod wa pa mapanutud-i nga guilty di una niya kini husgahan. Og alang sa balitang internasyonal, estudyante na nunggab sa eskwelahan. Samaran ang 15 ka mga tao sa pagpanunggab sa usa ka estudyante sa Fair Campus sa Lone Star College sa Texas. Sumala sa testigong si Maya Khalil, usasab nga sa mga estudyante, hadlok nga nasaksihan ang panghitabo diin iyang nakita ang mga biktima na nagpasad sa kasagbutan.
Nasikop sab sa mga otoridad ang 21 anyos na suspect nga estudyante sa maong kolehiyo. Matod ni Harris County Sheriff Adrian Garcia, wa pa masayri kung unsa ang motibo sa wa gipanganlang suspect o kung unsa ang gigamit niya nga armas sa pagpanunggab. Samtang temporaryong gisirad-an ang maong tungaan human sa insidente o ang mga biktima padayon pang gitambalan. Og alang sa balitang sports, Donaire og Redondo nagharong. Duha ka adlaw una ang unification, nag-face off na sila si WBO Junior Featherweight Champion Nonito Donaire Jr. o WBA Champion Guillermo Redondo. Nagharong ang duha sa press conference sa New York og parehong nagpahayag og kumpiyansang mudaog sa Domingo. Pahayag sa Cuban Olympic gold medalist, di na siya mag-istorya o maghatag og dagang komento o hulaton na lang ang away tungod siguradong mukamang si Donaire. Samtang gibutyag sab sa Filipino Flash nga makita sa maong adlaw ang tinuod nga kamaayong sa usa kanang nito Donaire. Ang Donaire Redondo fight himuon sa Radio City Music Hall, New York City. Og alang sa balitang showbiz, Charlize 2 months pregnant. Duha ka bulan nga pregnant si Charlize Solomon sa first baby nila sa bana nga si Nestor Nang. Orange fruit ang paborito ni Charlize, diin dugang niya wala sad siya maglisod sa paglihi. Sa kasamtangan o aktibo si Charlize sa duha niya ka programa sa DOS and Bubblegum ug Unforgettable. Apan nabalaka ang komedyante nga wala siya sa duha ka programa tungod sa iyang kahimtang karon. Plano karon ni Charlize nga isulti sa mga Jamie 7 executives ang iyang pagsabak sa kasamtangan. Og sa may bahin, Best Actress gihalbat ni Rachel Ann Go. Super thankful si Rachel Ann Go sa nadawat na pag-ilagisan sa 2012 Broadway World Acting Award nga gihimot baguhay lamang. Midaog isip Best Actress in a Musical sa iyang pagdala sa musical play nga The Little Mermaid. Ang singer nga gipasalida ni adtong Nobyembre hangtod Disyembre 2011. Kini ang pinakauna nga acting award ni Rachel Ann. Midaog sab ang partner ni Rachel Ann nga si Eric Santos isip Best Crossover Artist Award. Human sa The Little Mermaid, himuon sab ni Rachel ang musical play nga Tarzan uban ang Broadway actor na si Hans Dominic nga nahimong kabahan sa US TV show nga Glee. Apan inay mas scared, mas nahagit ang singer nga mas nakita pa o bogang performance. Og mao kadto ang mag-unang mga balita karong buntaga diri lang sa News Watch Morning Edition sa Rick City Radio Ronda kini si Chris Mintenes ang inyong tigbalita.